ang kuan kaayo, konkreto kaayo nga tubag ni Kristo sa pangutana nga kinsay labing dako saging harian sa langit, iyang gitubag nga ang labing dako saging harian sa langit mao ang gagmayng bata. So lahi si Kristo, no? Ang labing dako niya mao ang labing gamay. Una ningon gid siya, my way is not your way. Nya tungod kay ang bata manggamay mao'y labing dako didto sa langit. Unsa may atong buhaton? Giwarningan ta ni Kristo. Ayaw gid mo pagtamay bisag usa ni ining gagmayng bata. Kita ra ba no, murag sagad natong tamayon, nganla natong siaw, badlongon, gahig-o, tapulan, dali kay natong latuson, kusion, hapakon. Ang gagmay ra bang bata? Wa mo kasuway na ang mangusi og bata? No, mga saba? No, kasuway ta. Murag jud kita'y tarong kayo kitang dagko. Murag kita mo itarong. Pero sa mata des Ginoo, ang gagmayng bata mao day sikat kay didto sa langit. Nya ang challenge kinahanglan kunong mahisama ta sa gagmayng bata. Kanang bata og di na nimo mabantayan, mukaon na bisan unsa, hastagod kanang sinsiyo, tunlon. No. Di man mo mutingog. Lagi. Kanang mga magbahatag kaniya bisag unsa, kandila, kanon, kwarta, kanon, ana ba? Diri sa unang pagbasa, si Propeta Ezekiel nahisama siya sa gamayng bata. Gipabasa siya atong basahon, nya paghuman niya basa ang gisulatan luyog-luyo, giingnan siya sa anghel, kana gikaon niya. Bay kamo karon ako mong sugoon, kananing ni abi. Kasi mo ari diri aron kanon. Ni siya kay una pa din. Ang bata dali kay sugoon, nya wa siya panagana nga mosunod. Ang bata ba? Ini kadagko na nato, kusog na kay ta mo analyze mo na inigsugo os Ginoo nato, galabi ang supak kaysa sugot. Nilingi anay mong tupad nahay may galabi nimo, supak o sugot. Oy, kasagaran nato. O gina galabi ang supak kaysa sugot. Mo na ug mosupak tas Ginoo, patay ta. Matud pas tubag nato sa Salmo, pagkatamis tagamtamon sa imong saad. Kana bitang bata, no? Kun imo nang saaran, excited gina siya kanunay. Ako sa una dito sa bukid, muhilak man ko kay muayaw kong mama gari manabo bang ari sa tabuan niya. Mingon des mama, ay pagsighilak din ako, kuyog lagi ko kay kung nahon na mo palit ko anang truck ba. Nya mahadlok ba yan ang ginikanan, labi naglisod kay istanan, mukuyog og anak kay di ang anak di man na mo biya, magsige ra mo ako maghilak, magtan-aw man ko truck og dili mapalit. Di jud ko muhilom, hasol kay ba. Nya saara na lang kong mama, sige palitan ti kag truck. Lagyan magkubak-kubak na akong dughan. Inig-usig na si Iro, inig kahapon. Ngana na sila sa mama. Ang una ginako anang pangitaon ang truck ug wa gid truck na palit. Nahilak dayon. Nya mingon dayon sa mama nga, sus, porting lisura dito, way nanindag truck yun. O nagi truck dito kay gidakop ana ana dayon hilom sa dayon ko sunod ha paliti ko truck sa ara na sad hilom na sad kamo og sa aran mo malitan mo ingon ang imong bana muli ra lagi ko next week unsa man excited mo o masuko inig-text niyo ba where you na siya di apa may gibuhat next week pa ko muli. Saman, na-excited mo o masuko? Mga naong ninyo, mga asawaha mo. Suko na yun, nya daghan kay analyson, ana. Ay, nindot kay saad ang Ginoo ay.
Kinsa tong magdawat og usa ka bata nga sama niini makasud sa langit. Kinsa tong magdawat og bata ba makasud sa langit. Mao nay saad sa Ginoo. Mao bitan nang magsigi kog ingon ay gid mo gamit anang mga pills, kanang mga kondom, ligation, vasectomy. Kay kanagong mga buhata sama ng same-sex marriage. Kay wa naman na. Di naman na gustog bata. Ano mga inana, di na gustog bata. Withdrawal, uban pa diha. Masturbation. Kana mga butanga, di na gustog bata. Mao nag-iisip gina sa simbahan nga sala. Ngano man, pagsupak sa kabubuton sa Ginoo. Dinhi akong pangutanon, nanay anak usa, pagpakasal, niya akong pangutanon, inig kasal, pila man kabuk bata ang inyo panghimuon. Siya, usa na lang pader. Nako na mo'y usa niya, puna na lang sa ninyo usa. Nako niya punag usa ka dosina. Ay, simbako pader. Wala pa gani suguas Ginoo paghimog bata, gahimo nagbata. Pero di na sa nila gustong punan according to God's way or will. Daghan ato anak. Nya nga ato ra bang pag-isip sa kada matawo nga bata problema mao ginay sagad. Nay nagpatambag nako karon ingon man gani nga pader tabangi in taon ko purting sukuas akong bana nga namabdos ko. Nako nga naman ikalima tingal ito, ikalima na ni namong anak nya giingnan man ko sa kong bana nga magpills gyud ko nya wa man ko kay naminaw man ko sa imong wali. Nako sige nya og buwagan ka sa imong bana, hari na lang ka sa nagwali. Ako lagi ingnos bana ba kaman ka paminaw man ka nang waling padersyano dito na lang kaniya. Og moana sang bana ako sa ingnon kawa sa nimo iuwaw tagaan ko nimo sa imong sobra. Kana bang gusto lag sex pero di gusto og bata. Usa ka na kapanamastamas sa Ginoo nga maoy naghatag ni anang maong gugmas pagbuhat ana kanang pleasure nga gi-attach anang maong buhat pakapin lang na as Ginoo para ganahan tang mohimog bata according to His will. Dawata ang bata, ayaw isipa nga ang bata problema nga gipangpatay na Hinuon nato, abortion ana sag-unsa na lang ba? Unya ra ba inigabot na sa panahon nga paningla na tas Ginoo, mga sakit na, mga kanser na ta. Hala, hangad-hangad gis Ginoo, storm heaven with prayers. Ingong Ginoo nimo, hilasa nimo. Storm heaven with prayers, karong na cancer na ka sa sige nimong inom ana mga chemicals para di ka manganak, karong na cancer na ka, storm heaven with prayers. Storm your heart. Muna importante nga tong heart atong storm di ta magtamay og mga bata. Tanan day kausan nga recollection ko ako din silang ipangutana pila may standard ninyo kay mga kuaman to sila mga teachers o mga sapato sila mga staff man siguro to sa usa ka eskwelahan nako pila may standard ninyo sa gidaghanon sa bata nga inyong ipanganak. Pag survey gid nako duha ra gyud mo ginidaog duha. Duha ba? Nya ako din silang gipaisa. Kinsa ninyo dinhi nga natawo nga ikatulo pataas sa pamilya. Pag-isa sobra katunga ikatulo ngadto sa pataas. Nako sugot mo pamatyon ta namo karon. Kay wa mo'y kapuslanan dinhi sa kalibutan. Kay ang duhara, ang ikaduharang bata mo'y mapuslanon. Nangatawa, di sa sila gustong patyon. Kay kamo dinhi be, kinsa man ninyo dinhi ang ikatulo pataas. Taas ang kamot. Mga patyon no na mo. Kung sa standard pa mo sa karong panahon, wa na mo'y kapuslanan. Pero tanawa,
Ako ikatulo man sad ko. Ana. Wa day ko ikapuslanan. Mapuslanon. Bisan ang ika-25 pa nga anak, mapuslanon gyapon na basta atong higugmaon kay gisaad nas Ginoo. Makatagamtam tag langit basta mudawat ta sa gagmayng bata. Ang laing meaning sa gagmayng bata mao ang mga tao nga kana bang mga nawala, kanang mga tao nga nasaag sa kinabuhi, ang mga makasasala. Gitawag sa na si Ginoo gagmayng bata. Maubitan na sige na tumakusian ang bata kay dali kay mailad sa duwa, mailad dayon sa suroy-suroy, dali bang matintal ang bata. So kana sang mga tao nga dali kay matintal, naglunang sa sala, gitawag na sa Ginoo mga karnerong nawala. Munang gisumpay diri sa atong ebanghelyo, gisulti ni Kristo nga kun ang imong usa ka gatos ka karnero mawad-an og usa, pangitaa gid to. Ngano man sama sadto sa bata, kanang bata in taon nga nabitang mawa ana sa mga pista, maghilak ang bata ba, magsige ay mama ana, magagas ang luha niya. Nganong nawa man siya, sige man suroy-suroy natintal man dito sa siging lakaw-lakaw. Muna ato sa na silang giyahan nga mabalik. So mao sa na sila laing meaning sa gagmayng bata ang mga makasasala. Ilingian na imong tupad ing nakusog kang muhigugmas mga buangon ay kana. Ang mga buangon ba kusog kang muhigugma og dili gani di na sad ta malangit. Kay kanang mga buangon sama ng banang mga bit, asawang mga bit, kanang na ang pari nga mga bit sad kanang mga adik, kawatan, tulisan, mga rapists, mga corrupt, kanang mga tanan nga kanang kuan ba bati kay kinabuhi sa katilingban, pinangga kay nas Ginoo. Gani mao nay hinungdan nganong nagpakatao si Kristo, nahimo siyang tao. Di ba niingon siya, I came for sinners, not for the righteous. Nianhi ko para sa mga makasasala, dili sa mga matarong. Wala. Timan-an gina nato. So karon ang atong misyon, una, ang actual yung bata, ato yung dawaton, i-welcome yun nato. Ang sunod na sa natong i-welcome, mao ang mga buangon. I-welcome nato sa itong kinabuhi. Nya isipa lang na sila nga gagmayng bata. Gamay ganing bata, i-train ra na sila. Mabitan nang doon na tayo mga rehab center para sa mga addict. Rehab center ba? Kung sa may gibuhat nga to sa rehab, tudluan sila kada adlaw nga mabag-o ilang kinabuhi. Nya dunay taas-taas nga term, mga 6 months, mga 1 year. Pero sa Ginoo, why termino ang atong pag-agak sa gagmayng bata sa mga buangon. Ang bata bitan nato din hing gagmay kani mga sasing boys. Wa na man sad manunga. Usahay manunga nya og di na ganit taga 20 di na sad manunga dayon. Nako. Ari atong sige train. Sa una yangag kay nagmanga naong karon murag katunga silang kayangag sa una nawa na. Ang medyo formal na. Dinhi atong palimpyohon ani atong mga bangko. Magduwa ra man na sila panglimpyo. Karon medyo kuha na sila kanang kamaon ng mulimpyo. Pero dugay-dugay gid natong train. Og mapun-an pa ning mga 3 ka tuig kay mga 2 pa man ka tuig kapi nato sila gi-train. Og mapun-an ni siya mga 3 ka tuig tingali, masig mabuotan ba ka or mabuangon. Pero siguro gyud ko nga mag-anam gid na sila tubo. Mura bag tanom, kanang tanom sige lang gyud og gam. Gusto nimo nga mubaw kang iyang kuan kaning sanga, hikti lang nga sige higbaw ba. Inigbuhi nimo sunod, mag-ana na nagporma ang iyang sanga. Mo na among buhaton sa unas mga bayabas dito sa amo. Planuhan namong himuong pangastirador. Nindot mo na kay mag-ana mo na. Amo na nang bawgon. Ana dantag mga sa katuig tan-aw nimo awa na ana kay siya kuan porma putlong dayon kagisan awa na pangastirador na.
di mo kasuway ano. Mao sad na ang batasan sa tao. Plus ninyo sige mong simba dinhi. Nya sige mong kaon sa pulong sa Ginoo. Nya dadon gina ninyo sa inyo. Ana, tanawa di ba mga usab inyong batasan? Sa una kusog ka mga saba, karon makahunahuna na ka. Iyay gamayng bata, suod ra ba ni sa Ginoo da. Di na ka mga saba. Ikakita ni mo sa imong silingan nga kawatan kayo, ayay, gamayng bata ra ba ni, masuko ra bang Ginoo kasuk-an ni. Imo na siyang pakanon, ali dong, kaon diri. Iniglakaw, kawat dayon. Ana. Nga inikawat na, ka, ayay, sugo ra ba sa Ginoo da, nga kung dunay mo kawat sa inyong butang, ayaw nagbawi na, daghan na kay kag mahunahunaan. Hangtod, sikat na kay kas Ginoo. Nga naman, imong gikaon, tamis na para nato ang pulong sa Ginoo. Kung tamis na ang pulong sa Ginoo, matud pa sa atong unang pagbasa, tao, lakaw, isangyaw na ng mga pulong nga imong gikaon. Ining pulong akong gisangyaw, tamis na sad ni para nako. Nya kay tamis man, ato nang isangyaw. Nga nabita makatilaw kag mga putahi, nya giganahan ka ng putahia. Unsa may mo isulti? Sus, nain bago dito ko, talamian lagi. Isa mo ba? Isa, oh my God, lamig yung timbre. Lahi yun. Mo nang magpundok ng mga tao, to imo mang isangyaw kay gilamian man ka. Tistingin ninyo. Ngilingi ang katapusan imong tupad. Ingna, unsay pulong sa Ginoo nga lami kay para nimo. Sige, pangutan ako na. Unsay pulong sa Ginoo nga lami gyud kay para nimo. Kana nya ipangutana sa na dito sa inyong Kaobas balay, unsay pulong sa Ginoo nga lami gyud kay para nimo. Ako ang number 1 gid nako nga lami kayo nga pulong katong diha pa ko sa high school o college nga eskwela, ingon dayon nga tan-awa ang mga bulak, ang mga langgam giatiman sa Ginoo. Ana. So ayaw kabalaka kay gimahal ka sa Ginoo. Ginay ako sa una karon nga naghanak ay kog kolekta. Ang ako nasang lami nga pulong, maingon na sad ko, ibaligya ang tanan o gihatag ang halin ngadtos mga kabos. Sa una nga nagpangita pa kog kwarta, ayaw kabalaka. Karon na sad ibaligya ang tanan. Na sundan na ninyo. Nya ikaw magbaligya, palit dayog slat. So daghana laging malipay. Pero magsikag tigom, patay gadiya. Dako kay na nimong problema. Kay ang bata maura gyud malipayon. Tan-awa ng bata unsay makalipay niya kung magguba na ng iyang duaan. Bata man, tagaig duaan ang bata. Di ba di dang tag usa ka adlaw guba na na. No. Nya lipay siya na. Unsa man nga simbolik nga aksyon sa bata. Ibaw mo. Wa mo kibaw. I-research na ninyo inyo ng assignment ha. Ano man gining bata, gubon man gining ihatag og trak-trak, baka wagtang ding mga ligid mo na malatusan mis unang mama kay inighatag ni mama palit mig trak-trakan ng plastik, inig kahapon nagbuwag namang ligid og ang mga kuan, latos dayon kamo, usik-usik lang mo sa kwartang panuwaya mo, latos dig maayo. Pero sa tinudan na mao biya toy kinabuhi sa bata ang pagguba sa duaan. Nya mohilak dayog magguba na. Ngano man na siya. Pamalandongin ani ninyo hao nya og buhi pa mo sunod adlaw sultihi unya ko unsay inyong nahibaw-an. Sige, assignment lang na siya.